Mo ni ang una na tong gitanong nga alugbati guys, tanawa. Oh, nanaho na gid siya guys, nalingsing na. Oh, tara. Tara guys, mao na siya guys. Atong tinanong guys. Ikaduhang tinanong guys. Yara guys. Mao ni ang ikaduha nga tinanong guys, tanawa guys. Uga kay yuta guys, ang atong tirada karon guys, ato ning bubuan guys. Kay init kang panahon para di malaos. Okay, ato nang sugdan guys. Ato nang sugdan guys. Sugdan na to. Oh, go guys. Para di malaos.